mag-irong buang. Pirino, mga tutag maragusan, balik, tara. Okay, 1, 2, 3. Ay, moadto di silang maragusan. Musunod ay ko. Kaana ta diri Pirino. Oo, diari uy. Mura pagkagawa kadto to ni aging kadto man ta diri ba? Nya boss, magunsa man ta diri boss. Pisik may mulaway. Atay. Ngita na putag power ba kay magdaghan na pagay power diri ah. Ay, mao din ni maragusan. Bantog ra nagbalik-balik sila dire. Kay daghan kay powers diri ah. Nakay nakuha ng Pirino mo. Lain akong gibati ron ba? Nimbat akong malaybo bay. Mao bitaw boss no. Murag nakasimot kog dili mao ba. Muna anak manggaling. Di ka anak sa kadiliman. Pagawas na mong power. Testingi daw. Ah! Hoy, yung dangin na na! Tuwaras itong boyo! Oh my God! Hoy! Usa naman po ka diri? Nagsuroy-suroy, nga naman di ay! Kinasundan gud minimo ha. O gani, anong sundan man minimo? Wata ni! I love you, Junjun! Tabangi ko! Ayaw niyo yung kinaptis, Charmy. Kaya mo niya akong kinabuhi. John, imong gihilog akong Valentina! Kay pisik laway bay. Pirino balinta, dagan kay tao madamay. Tara! Yambag. Wala ka sila. Asa sila ni Adto? Sige, ako rin bahala. Sundan na to sila. Boss, naman lagi ito sa sagingan. Alangan nata diri sa gingan kay para dita maapsa nila Junjun. Nagsapay na silang tumboy pangag. Ah, okay. Di English ka. Time's up, boss. Murag na pod lagi sila. Lah, tawagan ka na to si Inchik kay partabangan punta niya. Kung si Junjun ug si tumboy pangag mag-uban, di ta kakaya. Sige na boss Ibon. Tawagin na si Inchik. Sige. Inchik! Lah, mas pasa ni mo naabot to sa kagikan. Nangarbis ko sa sagingan. Isa, distorn mo kayo mo sa kuwa ba? Unsa may tuyo niyo sa kuwa? Si Junjun ug si tumboy pangag nagsabay na. Kisay tumboy pangag. Basta, bagong karakter na. Ambot, basta, kauban sila ni Junjun. Sabay gani daw sila TikTok. Di ba Pirino, anak siya no? Oh, unya, asa naman sila? Nangatandri ah. Tesa, tura sila oh. Jun, kaya na tura sila nga tulungan na sila kabuok. Kaya ra kay na eh. Sari ka. Unsa may power ni mong gamiton? Basta ako rin bahala. Sundugan na lang niya akong power oh. Unsa na nimo? Sundog man ako ni sa TikTok. Tanggala po na imong ipon. Ha? Ano din na? Pariyane. Lala pa magagas ko ah. Ay na si kuan dia. Sa mga gusto nimo pawiran ta kanay. Ay dili oy. Sila man atong kalaban. Kumpleto po na sila Jun. Kumpleto violation ba? Anong makaingon mo ka nga kumpleto sila violation? Tanawa ra kong naong ni Pirino oh. Hala, tuwara sila oh. Chik, pangandam dia, Chik. Ako bahala-hala nila. Mr. Mouth! Pantay lang mo sa kuwaron. Kusgala nila oy. Atay. Chik, kaya ni mo na. Ikaw ra isa. Ha? Si Inchik ra isa? Sure ka Chik, kaya ni mo Chik? Hahaha. Tistingan na to. Basta, atagi lang ko ninyo power ha. Kaya na ko na sila. Ikaw na bahala nila Chik. Oh. Tara Pirino. Hala, nabuwang lagi na siya. Muro magkwaknit. Pirino, basi sa ta. Kaya wala na ko'y power gihatag na to kay Inchik na. Break Sige, na sige, to. sige. Atay, ibiyaan ko sa mga buwang. Sige lang, kaya na ako ni. Jun, mura mag-irong buwang. Padung na siya drin Jun. Jun! Tinutanay naman na.